Pahibaw nga sa tanan nga mga biyahe nga sod sa gawa sa nasod. Ang Mactan Cebu International Airport gipaubos karon sa state of emergency. Kinihuman mimando si Presidente Rodrigo Duterte sa temporaryong pagban sa mga flights gikan sa China, Hong Kong ug Macau gahapon. Mga pasahero nga gikan sa China nga miabot dinhi sa Subo, gipaubos na sa obserbasyon. Siluan Mirundina sa report. Nagtigom kaganihang buntag ang kadagkuan sa Mactan Cebu International Airport aron tukion ang mga laka nga himuon subay sa pagpatuman sa temporaryong pagban sa tanang mga biyahe gikan sa mainland China, Hong Kong ug Macau. Gibutyag ni MCIA General Manager Attorney Steve Dikdikan, 200 ka mga pasahero gikan sa mainland China, Hong Kong ug Macau ang miabot sa Subo kagahapon. 79 kanila mga Pinoy. Ang naasoy mga airline gikatahong nakalupad na paingon dinhi sa Subo dihang may pagawas og kamanduan ang presidente. We allowed the 79 to be processed through our quarantine and immigrations, and they are now in self-quarantine at the moment. The others who arrived were allowed to go back to their point of origin. Samtang may napo ka mga pasaherong Pinoy luwan sa Cathay Pacific gikan sa China ang miabot alas 11 kaganihang buntag. Kasamtangan silang gipahimutang sa holding area sa airport agi sa gate 17 samtang gipaabot pa ang hukom kung asa nga quarantine center sila ipahiluna. Kini dinhing dapita mo'y mag-agianan sa tanang mga pasahero gikan sa mga international flights pagawa sa Mactan Cebu International Airport. Samtang dito sa Gate 17 usab paagion ang mga pasahero nga gikinahanglang ipaubos sa holding area. The procedure will be that these passengers who arrive will be processed separately. So they will be placed in a holding area where they will go through the whole procedure of immigrations, customs, and quarantine, and they will be given an orientation. Subay niini, gibutyag usab sa kadagkuan sa airport nga unom na ka mga Chinese carriers o mga airline company sa China ang mikanselar sa ilang biyahe dinhi sa Subo. Sa pagkakaron, duha na lang ka mga airline companies ang padayong nagbiyahe. Before we accept the passenger from the origin, we make sure that the foreigners are not allowed if they came from China, Hong Kong, or Macau for the past 14 days. So we can assure that flights coming in beginning today, no passenger from foreign passenger came from China and Macau and Hong Kong. Ganiha, naabtan namo kining coordinator sa usa ka travel agency nga misugat sa mga turista gikan sa Taiwan. Iyang gibutyag nga sukad sa miaging semana wala na sila modawat og mga Chinese nationals. Kasagaran jud diri sir nagdagan na to ang Chinese diri. So pagkakaron wala na gid. Actually mga Amerikano lang, mga gikan sa Taiwan, South Korea, mga na lang Pinoy. Isip precautionary measures, nagsulob na og face mask ang kadaghanan sa mga pasahero ug mga kawani sa airport. Uban ni June Solon, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.